and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahilo na ba ang panahon? Kuan kanang Tito James, Tito naman. Ay, pa sila. Ay, Dong James, oy! Nere dito sa bahay! Sorry, Dad. Diin ka man makatunya itong imong ipanulti, Chelsea. Ako'y target. Ha? Chelsea? Sorry, Dad. Di na to mausap. Kinahanglan nga di na gid mausab. Arang kay the Chelsea, ready mo rin yung istoryahan. Turanding. Ay! Bunlod nga kibol. Silan. Ay, kuyawan ako ni mo dong. Ay, nanahingan lang ng bunlod nga kibol. Ay, tukan mo tani mo kubag-kubag. Ay, lagpo tong akong kabuhi. Ay na to. Ay, excuse me sa dong ha. Ay na to. Ay, kanang ako makitaan ko na na to. Diha ka lang, Turanding. Ay! Bunlod nga pakaan. Ito sila da Chelsea tayo. Ano ko'y bunlod nga pakaan. Dahil kakita anak ka. Kay naati ay tito. Na, ako rin utana. Ipangutana pa din yung ko. Siyawan! Paminaw, Turanding. Udong, minaw ko, dong. Hilom. Ayaw na pag-istorya ko, nag-istorya ko. Kaya pa ko makikistorya nimo. Ingon na ko kang paminaw ganiha. Huwag ko maingon na hilom dahil. Makamaingon na hilom dahil yun. Ano ba? Naglakaw ang mga adlaw sa pag-uban nimo ni Chelsea, Turanding. Mura man og daghan na siya nakatunan nimo. Udong, oy! Ngano man eh? Kuan gitudloan ko maggunit siya math good. Kuan mag-math, kundi ka mag-matching tuhog na lang. Turanding. Yesog, naminaw ko. May mo ba magtinarong ka? Hello, eh. Kay kung dili ta magkasinabot, mahimo man og mangita kog lain nga mohatod kuha o mubantay ni Chelsea sa iyang eskwelahan. Ayaw dong. Di na ko mo usap, di na mo usap. Daddy, ayaw lang. Wa ko maingon nga mosagbat ka, Chelsea. Ayaw pagsalig nga pinangga ta ka. Pagbatol og mayong pamatasan. Bitaw day Chelsea. Kuriki. Paminaw, Turanding. Bitaw ko dong. Minaw ko. Turanding. Gisalig na ko nimo si Chelsea. Di lang kay gusto ko nga makatabang nimo. Ninyo ni Goryo nga imo igsuon. Karon makatabang sad mo sa inyong mga ginikanan og igsuon. Mao nga bugti ipud og kaayo ang akong pagtugyan nimo sa akong anak. Lahi ang pasiaw ug lahi ang seryoso nga butang. Ha, Turanding? Kay dili ko gusto nga magtubo siya nga wa mahasubay sa dili maayo ang iyang gawi o pamatasan. Hangyo untanan ka. Nga okay ra tingali nga dili nimo bugtian kung unsa may akong nahimo ninyo. Kay wa man ko magkwenta ni ana. Kay nga ako lang nga makatabang ko ninyo. And at the same time, kay nagkinahanglan ko kamo sa bunta mo tabang. Labi na gid kan Chelsea nga magtubo siya nga naa sa kaayo ug may kahadlok sa Ginoo. Kay way inahan nga nagmatuto niya karon. Kasabot ka? Sorry dong. Mura ka na kinasing-kasing na kong hangyo ni mo, Turanding. Ninyo ni Goryo, nga imo manghod. O kinaot po ang nga hisabtan ko ni mo. Stilan. Ay, medyo nakahilak mo ko ganina sa pag-sermon ni daddy ni mo James na ako dahil Chelsea. Ug nakaihipod ko sa akong tiba. Nagsugod na pud ka, Tito Turanding, ho. Tunggan gani kang dati na. Humanjud ka. Hala. Ay, bitaw na, no. Ayaw lang pagsabagod. Kita na maglinabanay. Kita yung usa ka banay. Unsa nang banay, Tito? Unsa ng banay? Oh. Ay da, bana ko na ang nanay. Banay. Pangyuan ang gitaon ko palihog mamarikan eh. Ay nasa mukas da Chelsea. Dito silang eskwelahan.
Kinauuna gid kay ko ni Pare James. Utang buot lang. Kung sa mga motibo nimo, mas may pagdiretsoon nimo ngayang amahan. Ayaw masula yung anak. Kay dili gyud siya ganahan nimo. Unsay dili ganahan? Nga nagkasuod naman gani hinuon ni si Da Chelsea. Ha? Nagkasuod na mo? Uy! Mao ba? Sigurado ka? Yan ang nangatana pa makanako kung sigurado ba ko. Oo, sigurado gid ko. Kaya kami man maay nagka-istorya. Maayo kay siya nako. O kipaslan po nako kini kaayo. Mao nga dali lang yung kaaymi nagkasinapot. Ingon sa dili ko makatuwa na Rika. Dili gyud. Sorry, Baldwin ha. Kaya dili importante kung mutuo ka na ako, dili. Ang may nungdanon. Nga, nagkasuot na ni si Da Chelsea. O, ganahan ko nga someday. Ako ay maatiman niya. Unsa? And I know. Matinuod ug mahitabo gid ni sa umabot ka mga adlaw. Tanawa niya. Mao ba? Oh. Oh. Tanaw na nato. Oh, sige. Tanawa niya, Baldwin. Ay, apay kalaki nimo ay. Nang-stalk pa ka ni Pare James. Naunsa ka man? Gipagkaubos ba nimo ang imong pagkababay? Tako siya minyo. Ay pangitag paagi nga matintal nimo siya. Pagbaton og kaubaw, uy, ri kami. May mapahag dili ka manghilabot sa kinabuhi sa laing tao, Baldwin. Look who's talking. At di man nasa kuno ang imong kaugalingong kinabuhi. Una ka manghilabot sa kinabuhi sa uban. Hak ng bihana eh. Diretso na nog-off ang phone. Among-amo nang sa kasuon naman ni Pare James. Mutuo ka ba arang Madam Ricami, Sir Baldwin? Uy, nga ko nag-ayuayan na sa Chelsea. Nagpakita man lang ang akong alaga o respeto nga to niya. Dili kay, suod lagi sila. Mao ba? Aw. Salamat. Salamat taon. Kumaw na. Ay, mao lagi yun in taon na. Mao yun ay tinuod. Oh. Unya. Kadaan lagi siya nga mag-anihan ni Da Chelsea din sa eskwelahan. Kuhan ka nang may mga higayon. Wow, pero mas naglabigid ka mo anhigid siya. Bidang bayhana eh. Di gid mamatay konsultihan. Bantayan ang gitawan sa Da Chelsea anang Rika may turanding ha. Kay kagwapa o kasiksi ra gyud nag-ayo na niya. Pero ang batasan? Sa ambot lang. Di gid makawag iro. Labi nagpulos iring. Maghinanggaw mga katuranding. Mm. Ay, yung bitaw na. Sus, kayo, muna magkatunan ni Da Chelsea nimo. O, pader. O pader karon. Kung ilabyo ko ng... Kung ilabyo ka pader, ha? Halano, ilabyo, gyud. Uy. O, ang sabay ganahan mo? Ang sa ganahan ako? Kanang labyo nga dili buhian. Pagtaahak ba ni mo turanding ay? Same to you. Masimto yung kaman yung maigo ka sa kumo, ha? Kuro ba kayo na kung kumo? Masunggo ka man din, ba? Oh. Sige! Sungguhan dayon. Ganahan kay kong sungguhan. Ari din ako. Ay, ni mo turanding. Mabayot ikon ni mo, ha? Ako na lang sunggohi, be. Ay! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!